Luyo sa pagka-highly urbanized sa Cebu City, aduna pa di ay mga tao nga wa gyud makatilaw kung unsay pagpuyo sa usa ka balay sanglit sa kilid na sa dalan sila nahimugso, nagdako ug natiguang. Apil sila sa ultimatum sa Cebu City kahawanan sa dili pa ang Independence Day karong Hunyo 12. Ania ang akong RTV presents. Ingon ni kadagko katag-a sa mga building sa dakbayan sa Sugbo nga nagpakita lang kung unsa kamalambuon ang syudad nga gitinguhang mamahimong Singapore-like. Apan luyos sa nito'y hakaw nga mga high-rise buildings, aduna pa'y mga tao nga daplin sa dalan o asiras lang ang gihimong Pinoy-anan. Tuig 2010, una na kong nahimamat ang pamilya ni Shone ug ni Renato o si Geraldine bata pa ni atong tungura. Diri nahimong saksi sa ilang kinabuhi ang kining sidewalk hangtod karon. Mao gihapon ang ilahang kahimtang. Geraldine, kumusta imong kahimtang sa imong pamilya? Okay ra. Naalang gyapon lisod-lisod. Pero naidakop mugawas ug naa batago sud. Naman ni sila kataguan ang kani dito ni sulod sa kanang luyos timbangan tago mi. Ha, nanganak ka ni tago pagyud. Dito yuko kay ang gwardiya ana ningon man nga wa man ka magsulti na ko imong anak day ka. Ang inyong panginabuhi nagyud diri sa syudad. Naragi ko din eh. Naragi ni ko sa probinsya mo. Naanad mo. Naanad mo lang ko diri ni ko ana. Ang kamagwangan nga si Geraldine, 21 anyos na ug nitug-an nga wa gyud sila makatilaw unsa ang pagpuyo sa usa ka balay. Sa damgura kuno kini niya na sinati kay sa iyang pagmata naara gihapon sila sa asiras. Kung nakay damgo para nila. Nga nadamguhan ako nga ako kuno may nagtrabaho. Nya kung mama na kuno'y balay. Pagmata na ko ning ko ay damgura dayto. Dili halayo sa nahimutangan sa mga sumampong ang pamilya ni Nora Talaba. Naabtan ako nga naghigda usab sa sidewalk ang iyang pamilya. Tuig 2005 nako una silang na-feature dinhi sa Balitang Bisdak. Madar Nora, kumusta ang kinabuhi? Sukad ta nakita dinhi. Sus, makaingon jud ko sir nga pait jud kayo kay malipay na lang mig na mga tag na mo backlands. Kay way backlands no na masura lang gyapon mi. Diha na niya gihimugso ang 15 niya ka mga anak. Nangapo na og 20 usab ka buok ug aduna na gani apo sa tuhod. Kutob na lang kuno sa Hunyo 12 ang mga tawo nga nagpuyo dinhi sa asiran. Kapungan sir kay ngano kung ila ni pangwaon dakpon ang mga tao mamalik yapon kay atong una bitaw sir 2005 gipalarga nila ang mga tao nasa sidewalk apan namalik lang yapon diri kay wala sila nakauyon sa ilang probinsya. Ang pamilyang sumampong og Talaba way dapit nga kapaluyan kay alang kanila ang sidewalk ang ilang Pinoy-anan. Apil sila sa ultimatum ni Cebu City Mayor Mike Rama sa dili pa ang Independence Day o Hunyo 12. Mahawana na ang dakbayan. Gikan sa mga street dwellers nunot sa tinguha nini nga mamahimong Singapore-like Cebu City. Sa record sa Department of Social Welfare Services kung DSWS, niabot sa 1,200 ka mga street dwellers niadtong tuig 2022. Samtang nining bag-o lang adunay 800 ang anaa sa asiras nga ilang na-record. Giklaro sa Pangulo sa DSWS nga adunay balik probinsya program alang sa mga nagpuyo sa kadalanan nga ila nang nahatod ngadto sa ilang probinsya. Apan base sa profiling nga ilang gihimo, adunay mga street dwellers nga anaa di ay mga balay pero gipili lang sa karsada magpuyo tungod kay diha man usab sila nanginabuhi. Kung tagit lang o imo gyud ng pangtan-ong yung taong kanang nangatog diha sa dana anay mga balay ay mga balay nga nasiguro yung mga negosyo di na manguli sa ila kay layo. Gawas sa temporary shelter nga naa sa SRP, posibleng maapil ang mga street dwellers sa housing program sa Dakbayan sa Sugbo ug sa nasudnong kagamhanan. Hinoon gikinahanglan pa nga mapaubos sila sa assessment kung lehitimo bagyod silang benepisyaryo sa programa. Dili malikayan nga dunay maligsan sa ipatuman nga kabag-uhan subay sa tinguha nga mamahimong Singapore-like Cebu City ug mahatagan lang kini og katumanan kung adunay political will ang namunuan sa Dakbayan. So we are not doing a lockout, but we've got to be meaningfully what we meant
we act upon it. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.